Maayong gabi natong tanan. Ang atong ebanghelyo karon mga igsoon nagsaysay sa usa ka sambingay mahitungod sa usa ka tawo ug usa ka negosyante. Ang tawo nakakalot siya og usa ka bahandi didto sa usa ka uma. Unsay gihimo niya? Iyang gibiyaan, gibaligi ang tanan niyang kabtangan hulip lamang sa maong uma nga naa say nakalutan nga bahandi. Sa laing bahin pod usa ka negosyante, iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan aron ibaylo sa maong mutya nga iyang nakaplagan. Magsuon mangutana ta, unsa kahay naa sa maong tao, unsa kahay naa sa maong negosyante nga ilang gibaligya ang tanan nilang katigayunan alang sa gingharian sa Dios. Ang tubag sa maong pangutana may igsoon atong makita sa unang pagbasa. Si Hari Solomon giingnan sa Ginoo, pangayo bisan unsa kay akong ihatag kanimo. Ug unsa may gipangayo ni Hari Solomon? Dili bahandi, dili salapi, dili dungog, dili gahom, apan ang iyang gipangayo kaalam, wisdom. Ug mao kini ang anaa sa maong tawo sa sambingay ug sa maong negosyante sa sambingay. Anaa siya'y kaalam o wisdom sa pagtan-aw, sa pagsabot kung unsay mga bililhon nga butang niining kinabuhia. Kung kita kahay giingnan sa Ginoo, pangayo bisag unsay pangayoon nimo ug akong ihatag. Unsa kahay atong pangayoon? Lord, tagapay ko kwarta, Lord, na madato ko. Himo akong gamhanan, himo akong sikat, himo akong gwapo, himo akong gwapa, so on and so forth. Apan mga igsoon, gitudluan kita sa itong ebanghelyo karon nga unta ang pangayoon nato sa Ginoo, ang kaalam o wisdom, kaalam nga kamao musabot, kaalam nga kamao magpahiubos. Diha bitay usa ka istorya. Dihay tulo ka amigo, si Goryo, si Jose ug si Juan. Kining tulo ka amigo naglakaw-lakaw ni sila sa baybayon. Sa dihang naglakaw-lakaw sila, dihay botilya nga ilang nakit-an sa baybayon. Ilang giablihan ang maong botilya. Pag-abli nila, perting kuyawa nila kay dihay usa ka Jenny nga nigawas. Ingon dayon ang Jenny, salamat kaayo nga inyo kung gipagawas. Tungod kay inyo makong gipagawas, pangayo bisan unsay inyong pangayoon ug akong ihatag. Ingon dayon si Goryo, ako, himo akong dato, gusto kong maadunahan, gikapoy na ko niining kakabos. Gihimo dayon siyang dato, sige, ako nang ihatag. Nahimo na siyang dato, dito na siya nagpuyo sa Manila, sa usa sa mga dako kaayo nga subdivision sa Manila. Ingon dayon tong usa si Juan, ako pod, himo akong gamhanan kaayo, ay gikapoy na ko ning gidaog-daog lang mitungod sa among kakabos. Gihimo sa Jenny, gihimo din sa gamhanan. Pagmata niya dito na siya sa Malacañang Palace, siya na nahimong presidente. Ang ikatulo, gilaay man siya, gimingaw man siya sa duha ka amigo niya, iyang giingnan, Jenny, gimingaw, gilaay man ko sa kong duha ka amigo, ibalik raguto sila sa kakabos aron magkuyog-kuyog lang mi. Nabalik yun do ang duha ka amigo niya. Magsuon, tungod sa kaalam, ang maong tao ug maong negosyante nakakita sa kabililhon sa gingharian sa Dios. Gibaliwala niya ang kalibutanon nga katigayunan, ang dungog, ang gahom in favor of the kingdom of God. Wala niya igsapayan nga ibalibag ang iyang kabtangan aron lamang maangkon ang gingharian sa Dios, ang Ginoo. Magsuon ang kaalam, wisdom, mauunta kini ang atong pangayoon. Kay kini maghatag natog tinuod nga kaluwasan, maghatag natog tinuod nga kalinaw o kalipay. Kwarta,
Daghan ang mga tao nga nakabus ang gigutom. Pero wala man nakasulbad ang daghang mga kwartahan. Pangutan ako na ng mga kwartahan diha, wa ba na sila yung mga problema? Pangutan ako na ng mga adunahan diha, nakasulbad ba sila sa daghang mga kagutom, kalisod sa kalibutan? Kanang mga gamahanan diha, pangutan ako nung nakasulbad ba sila sa daghang mga gidaog-daog? Mas daghan pa man hinuong nagantos. Magsuon, kining kaalam nga gikan sa Ginoo, magtudlo kini nato nga mas mahimo patang mahigugmaon, mapasayloon, mapailubon, mapahiubsanon. Kining kaalam sa Ginoo mauni magtudlo nato kung unsay angayan ug maayo nga buhaton bilhon nga mga butang niining kinabuhia. Dili ang dungog, dili ang katigayunan, dili ang bahandi mo'y maghatag na tog kalipay, apan ang pag-angkon sa kaalam nga gikan sa Dios. Magsuon kining kaalam, wisdom, mahimo kini natong pangayoon diha sa giya sa Espiritu Santo. Nga maoy magtudlo nato, magtabang sa mga nanginahanglan, magtukmod nato sa pagpasaylo sa mga nakapasakit nato, magtudlo nato sa pagbuhat ug sa kalinaw ug maglikay sa mga daotan nga mga binuhatan. Ang ebanghelyo may igsoon, nagtudlo ka nato nga gingharian sa Dios, ato lamang makit-an ang bili niini kung naatay kaalam nga gikan sa Ginoo. Karong adlaw usab, unang adlaw sa nobena o 8 ka adlaw nga nobena sa pahinungod sa God the Father. Ang ilang tema karong adlaw, pagdayeg. Kung naatay kaalam, kung ang atong kaalam gigiyahan sa Espiritu Santo, tanan natong mga lihok ug buhat mahimong pagdayeg sa Ginoo. Pagtabang sa mga nanginahanglan, pagsabot sa mga sabtunon, pagtubag sa mga kinahanglan sa atong kaigsuonan, pagpasaylo, pagkamahigugmaon. Bugtong lamang ang kaalam nga gikan sa Dios mao'y maghatag og kalinaw, kaayuhan sa tibuok kalibutan. Apan kung ang maghari nato may igsuon ato tawhanon lamang nga kaalam, magpadayon ang kagutom sa kalibutan, magpadayon ang pagdaog-daog sa daghang mga tao. Nga dugay na unta natong gipangandoy nga mawala niining kalibutana. Amen. Palihog manindog.